Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa unang adlaw sa simana, si Maria Magdalena midagan ug miadto kang Simon Pedro ug sa tinun-an nga gimahal ni Hesus ug giingnan niya sila. Gikuha nila sa lubnganan ang Ginoo ug wala kami mahibalo kung hain nila ibutang siya. Unya si Pedro ug ang laing tinun-an nangadto sa lubnganan. Nagdagan silang duha apan ang maong tinun-an mas kusog nga midagan kay kang Pedro ug nahiuna pag-abot sa lubnganan. Mitikubo siya ug iyang nakita ang panapton nga lino apan wala siya mosulod. Miabot si Simon Pedro sunod kaniya ug midiretso siya ngadto sa lubnganan ug nakita niya didto ang panapton nga lino ug ang panapton nga giputos sa ulo ni Hesus. Wala kini mahitipon sa panapton nga lino kundili gilukot o gilain pagbutang. Unya kadtong tinun-an nga nahiuna pag-abot sa lubnganan misulod usab ug nakakita siya og mituo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kini si San Juan igsuon man ni Santiago or Saint James, ang anak ni Zebedeo, mga mananagat ni sila. Niya gimahal ni siya ni Hesus tungod kay murag siya sa tingali maoy murag attached kayo ni Hesus in the aspect of love. Kay og atong tan-awon ang iyang ebanghelyo ug ang iyang mga sinulat labi na sa 1 John, sentro kayo niya ang gugma sa Ginoo. Ang gugma mo nang John chapter 15 agi nang pabilin kamo sa akong gugma. There is no greater love than to lay down your life for your friend. Ya, sa 1 John moingon pod siya, dili kita maoy unang nahigugma sa Ginoo, kung dili ang Ginoo maoy unang nahigugma kanato. Kay ang Ginoo gugma man. So kaning gugma mao gini ang pinakanindot nga ma-develop nato kay murag malipayon gid ta kanunay. Gani dinhi sa iyang gisulat sa unang pagbasa niingon siya diri, gisulat namo kini aron mahingpit gayod ang atong kalipay. Kumusta man mo ron? Malipayon mo dili? Nagluya man ang inyong mga naong. Liwat mamuspari galuya. Basta wa na gani mahigugmang usa ka tawo ang naong ana mo awp dayon kanabang wa nay lami tanawon. Pero magsigi gani higugma blooming ginagnaong bisan pag unsa na pilay edad or unsay kahimtang ana bisag masakiton pa na basta mahigugma mo sayag ang naong ba nigilingi ay mong tupad lingi abay mong tupad pangutan ay na tanaw ni mo nako nahigugma ko ina tanaw ni mo nako nahigugma ko ana ba kay lusod mo nang magsige ra taingon nga I love you nya gakusmod ang naong di ba pareha gud anang kaslon dinhi nang kaslon ba tinuod gyud silang naghigugma ay mailhan man na kanang inig ingon nga dawaton ba nimo siya mo smile dayon dawaton padre kanang wa mahigugma dawaton imo bang dawaton anak ra na sila kuan na gisapot na ba gisapot nya mausad ni ang gugma makapakusog nato kana bang
inspiration gining gugma. Maubitan na ka ng estudyante pa ta, kusog kita muhatag sa una. O, akong panahon karon text naman. Sa unang panahon katumtong card, no? Tahatag din tag card. Naagin ang mga word nga, you are my inspiration. Kasuway mo, anak? Awa mo kasuway. Luya sa inyong mga naong mo, awa mo kasuway. Karena ko panahon sa Valentine's Day, di ba? Ano yung suwat-suwat, anak? You are my Valentine. You inspired my heart. Good. Nindot biya sa kay paminaw, no? Ay, kamong mga babae, tagaan mo na, kilig-kilig sa mo. Muna, si San Juan sa Ebanghelyo, mas kusog siyang midagan kay kang Pedro. Murabag, para nako kining paghulagway ni kay si San Juan may gasuwat aning atong Ebanghelyo, kinibang paghulagway niya nga mas kusog siyang midagan kay kang Pedro, dili lang ni pag-ingon nga mas tiguang si Pedro kay kaniya. Duna ni purpose nganong iyaning gisuwat ba nga mas kusog siyang midagan. Unsa man kay tumong ani? Nga mas atong higayuna ba mas nahigugma siya ni Jesus kay kang Pedro. Kay kung mahinumduman si Pedro gidinay ba niya katulo si Jesus, no? Gidinay ba kana bitang wa kay ka mahigugma sa tao, magpanagana biya kag duol niya si Pedro. Naapabiya niya ang hunahunang iyay gidinay rabi nako pastilag tinuod nga nabuhi di baka karon ani sudyaan motos Pedro gadagan murag nagpanagana ba. Pero si San Juan kay dito biya to siya sa cross, pagkabugto sa kinabuhi ni Jesus, kuyog si San Juan ni Maria dito gibilin ni Jesus. So pag ingon si Maria Magdalena, wa naman ditong Ginoo. Kusog kay nidagan si Juan, excited man siyang makakita sa Ginoo nga nabanhaw. Si Pedro gapanagana kana bitang bana nga makapangabit, magpanaganag duol sa asawa, no? Di kay ganahan ba nya moingon pag asawa, ay nga masin kag palayo diha katigod ana. Unsa man ki kuan ana? Ay kuan gud ana magpalayo-layo ba no? Hasta sa nang asawa nga makapangabit, otro sa na palayo-layo sa nasbana. Mao sa to'y gibati ni Pedro. Pero doon ay gibutang si San Juan nga para nako nindot sad nga imagery. Si San Juan unang naabot sa lubnganan, pero wa siya mosulod. Si Pedro kuno pag-abot dritsog yung sod. So nauna siya sa lubnganan, pero nauna si San Pedro sa sulod. Kanilain na sa ning para nako nindot nga imagery. Unsa man ang nahigugma pwede ragyog naas distansya, kontento na. Pero ang wa mahigugma kaayo, tan-awon gid niya ang aktual, manginahanglan gyud og kana bang proyba. So kanang asawa nga magsigig sukit-sukit sa bana, di na makontento ba ang iyang bana na uli? Iya pag yung pangatol, diin man ka, nganong karon pa man ka ni uli, nganong dugay man kay ka, nganong gitiksan ti kaganiha, wa man lagi ka mutubag, kana wa na mahigugma. Nahimo na siyang NBI. Magsigig sukit-sukit ba, mura na siyang lawyer. Tulimbang-tulimbangon, tugas tinuod, naong na ba ni mo? Kana bang aktualon ko gini. Mo to si San Juan pagkita niya nga wa na diha, panapton lang, diha ra siya kutob. Okay na. Kontento na. Kay nahigugma man. Kana ganing nahigugma, bisan gali nagdili replyan sa iya palang paghuna-huna sa iyang gihigugma, wa na. Kontento na. Bikin sa dinhing asawaha nga di gyud magsukit-sukit sa bana og diin gikanta sa kamot. Na mga naong ninyo. Kusog kay magsukit-sukit ay labi na karong text. Sinig text dili ka reply after 5 minutes na gasunod nga text. Ngano di man ka mo reply buanga ka. Labi na gyud mo abot og half day di gyud mo reply pasta ang sukuha.
Mo na mga way gugma. Mausa na mga ginikanan nga kusog ka musukit-sukit sa anak, dili makontento ang ilang anak na uli. Kuhaon pagyud ang kanang kuan, grado, check upon pagyud ang mga grado, na mga buangon na mga ginikanan na. Ang importante nga niadto sa eskwelahan nya na uli, mo na importante. Nga katapos tuig hagbong kay didto ra des computeran kutob nya ni uli. Pero at least buhi pa ang imong gihigugma. Magunsa man ang grado nya patay na. O di ba? Di ka malipay, kabugtian din ang kinabuhi o grado. Nabisan siyag nagsigig duwa sa computeran, at least ni uli. Yung kamamakak man pa dir, bisag na makak, ni uli. O, di ba? Ang galingo-lingo mamo. Tanawa kita sa atubangan sa Ginoo, pulos man ta mga sadan, abot nating nga lipipila na to din nga murag waysa. Pero sa atubangan sa Ginoo, kay bawo siya pulos ta sadan, at least ni simba. Lipay ng Ginoo na. Ingka sigig pangumpisal pa dir, sige lang yapog balik-balik sa at least ni kumpisal. Sambot, mausap pa bakan apa din naunga na akong igsuon, sigig simba na, magliminister pa gina niya, magliktor pa gani. Pero ang batasan, di makaog iro. At least nagliktor, ang dili, parihag iro. Aw dili makaos iro. At least, basin pa din, makaon din nas iring, makaon pa nas baboy, no? Ang kalipay sa nahigugma, at least, naa ka, present ka. Muna si Kristo, kay nahigugma man nato, He makes Himself present. Emmanuel, God is with us. Present. Nga naman, aron ingnon taniya pagsulti, gusto kong makuyog ninyo. Nya kun ato na nang puy-an dihas pamilya, dinis community, di nata magsigig hisgot aning atong mga batik, kining atong mga apan, ang atong hisgutan, karon kay niya ka, unsaon ti ka paghigugma. Karon nga niya ka, unsaon ti ka pag-alagad. Ana, ngayon ko na be, lingi ay mong tupad. Nalipay kong niya ka. Ngayon na. Niya pakapini, basig ugma, wa na ka. Ana. Kanindot ana, wa ka kahibaw ugma na apa ba na? Wa ka kahibaw na ay. Kanang imong mama nga sigihan nimo bungol-bungol kay wa mo hatag nimo sa imong gipangayo nga gadget, imong bungol-bungulan, undak-undakan nimo sa imong tiil, atakihon kay na karong gabi mamatay na, igkaugma mahurot yung imong luha og sipon og hinilak kay magmahay ka nganong imong tubag-tubag ang imong ginikanan. Kanang imong bana nga sigihan imong yaw-yaw, nga drive ra ba nagmotor, mabangga gani ng motor ana, mamatay na, wa ka kapangayog pasaylob, kabuang gyud ka gakos-gakos sa lungon ana, magkuyap-kuyap pa ka diri inig bindisios pare. Maapil na lang hinoon kag igo sa bindita kay magpakuyap-kuyap man. May kasagaran na ng mga buangon, ani din aning iniglubong, mao man kusog kay mohilak. Mao na magsagit-sagit pang makanahan. Tungod na kay ikaw wa kaka-express sa imong gugma gatuo man kag sunod adlaw. Ikaw anak nilayas kas inyo nya karon wap adyo ka mo uli nya moingon ka dip ako ready. Sige dia. Mamatay gani ka. Ikaw ba mo'y mamatay? Gadumot ka sa imong mama or imong papa or imong igsoon mo di ka mo ulis balay, mamatay ka di jud ka kauli ngadto sa langit. Nga naman, di man ka kamaong makikigsuon. Di man ka kamaong makighiusa. At to kas impierno. Mao na siya ang atong challenge. Sama ni San Juan, gugmagid ang maguna. Unsay opportunity nga makita nato ang atong gihigugma, ato ginang buhaton. Mao bitaw karon nang hatag ta og mga 5 kilo rice. Gahapon, pasalamat ko sa atong mga lay ministers nga mao'y ni-distribute. Paminaw ko mga sobra 2,000 ka
kaning kuana hapit na tingali mo 2,000 gamay na lang na wa mangitingali na apil murag hapit na mo abot og 2,500 ang atong na distribute nga mga 5 kilo packed rice og noodles og sardinas atong pakpakan ang atong lay ministers ang ato sa mga namalit sa ikhak edad ko halad ko sa kabus mao na siya resulta sa atong paghigugma lumba tagpamalit aning atong slot kay nahigugma ta pero wa pa biya mahurot og kahalin ang atong ikhak as of yesterday ang atong halin niabot na og 17,440 ka slots atong pakpakan ang namalit napay tiwasonon 2,560 ka slots basin pag mahurot ni kutob man ni Pizza 31 kay dili raman ang paghatag ngadtos mga kabos nga pamilya ang atong gamitan ani apil na sad sa ato dinhing operating expenses labi na ning atong beautification sa ato karong Christmas celebration apil man ni ani dako kay ni siyag tabang enjoy kay mo dinhig pa picture kay nindot kay ato mga lights no hasta atong decoration adi ginhino ni ingong pinakanindot pero at least ba nindot ni siya sa atong mga mata na tungod na kay naay ikhak edad ko halad sa kabos nindot kayo nya sa ato sang dopes ngandoy ra bata ig sunod buwan sunod tuig ato na ning matrabaho atong kumbinto ani improve na sad na nasa tay halin nga 15,799 ka slots pakpak yapon napay 39,201 ka slots ambot og buhi pa baka mo hangtod mahurot ni kapahalin pero basig next year siguro mo kusog na ning halin ani kay mahunong ng gubat sa Russia ug sa Ukraine balik na tas normal muna ampo gitaron nga maghigugmaay na ning leader sa Russia ug sa Ukraine aron matud pa di San Juan mahingpit ang atong kalipay way komo sa atong pagampo ug sa atong paghigugmaay sad alang sa kalinaw ug kalipay sa atong kalibutan manindog ta